and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Ato na ko lang. Sige. Sige, Boboy. Ma, Ah, anong nidawat mga anak nga? Di mo ka magkaog kalamay. Ako sad, di kayo hiliga na. ako ning ibaligya. Ah, Grasya na ang niduol nato, paing. uy. Sige. Ikay bahala, ma. Unya, ako dayon ning picturan. Og ako ning i-post. Imo i-post, ma. Ay, i-post lagi. Unya makita nilang imo kang imo post. Ay, gano'n man di ay. Iya na guding gihatag. Pasabot nga dili na sila tag-iya ini. Oh. Sige, good. Bahala ka. Wa pa man di mahurot akong kalamay, uy. Di pa yan, di pwede magdugay kay madaot. Gusto. Ako na lang i-post. Aron mas dagan ang makakita. Uy, hala. Namaligya sa og kalamay sinang Sabel? Hala. Barato ra lagi niya, ha. Tag 100 ra. Patay. Di na ni mahalin ang ako ini. Ha? Namaligya siya ng Sabel? Oh, mas barato pa yun kaysa ako. Nag-uol kay ko kay di na gini mahalin kong baligya. Oh, palito na lang na ako ng tanan, Biya. Ako ipanghatag sa mga pasyente, ugma. Ay, traffic kuya, oy. Unya. Wa di stock sa tong suki mo nangita ng sagkos. Tay pa. Unsa man nasa lamisa kuya? Lola, tawa. Hala. Tagana ko ni kalamay kuya. Kato ni Gambia. Oh, Ano naman din eh? ako na lang ipalitan na para ipanghatag sa mga pasyente, ugma. Ha? Imong gipalit? Aloy man kong Biya. Kaya di nagkabaligya, kaya namaligya man sa si ng Sabel, ug mas barato. Unsa? Namaligya si. Oh, Ano man ka? lugawa. Oh, oy, asa ka, oy. Hoy! Oh, Oh, kinsa ba ron? Sugam nukto ka. Kuwang naman gupo na itong pultahan. Hoy! Kinsa na? Isa na! Ako ni! Oh, Abli na Sabel, abli! Abli ni! hoy! Isugagod nimo. Mura maganda ka pa nag-iya ining pultahan na. Ha? Kuya, huwani mo lang sa? Imo yung gibaligya ang kalamay nga akong gibili nimo? Mao day na imong toyo di ay. Nasuya ka og nagmahay ka nganong imong gihatag nako. Duhari akong gihatag nimo nang. Ang uban na akong gibilin kay ingon ka nga ikaw rin manghatag. Pero di ay imong gibaligya. Unya? Nang pagkaagnaw nimo nang ay. Hoy! Buboy! Oh, Tarungan nag-storyas mama, ha? Iguro ng naong ni musungko mo. Ha? Tarong ng istorya? Ikitaro ko istorya ini imong mama. Kay wa ni siya nauwaw. Nga, gibaligya niya ang akong gihatag nga kalamay. Ikaw rin niingon nga imo tong gihatag. Sado ba? Wala kay labot kung unsaon na ni mama. nasuya lang ka kay nakakwarta ko. Mao, Pagkaag ninyong mga naong Ay, sa... ayaw kong tawag bagagnaong ha? Ngayon, kinit inood! sobra na ka, ha? Salbahis ka? Pa! Ay! Animal ka, ha? Imo kong gipatiran? Ako sabi! Aray! Aray! silakap! Dala silakap! Uy!
Oh, naskap mo! Kuya! Kuya! Asa mo duli ka? Kuya! Ay, buhi! Buhi! Mao na nahitabo, Kap. Self-defense itong amo ni Mama, uy. Ay, Kap, siya mao'y nanoong namo, Kap. Siya nagsugod sa kagubot, Kap. Kuwang naman lang gani niya ang gubon ang among sira. Mao! Nadahalan ko sa akong kalagot, Kap. Ikaw ay buhatan sa ingon. Helam! Ganun ba ilamon mo ko mo? Ano boy? Paminaw na to ang isulti ni Kap. Okay. Nakadungog naman ko ninyo. Gitagaan mo muna ako og higayon nga makasulti mo both sides. Wes, manali ako ikasulti. Una mo na ako, buboy, og imo. Kap. Tinuod nga sa inyong paghatag sa kalamay nga tukang sabil, nawad-an na mo katungod ini. Pero, Kap, Da. Patiwasa si Kap, boy. Unsa na! Ayaw na saba, ma. Ayaw na saba, ma. Ay, Unsa man, adto lang mo sa police station mag-atubang. Na-stress na ba ako ninyo? dili lang, Kap, dili lang. Okay. Hay. Okay, mapadayon ko. Sumaw na to, buboy. The moment ngay mong gibilin ang mga kalamay nga to ni Sabil, nawad anak ka og katungod niini. Sa lakto nga pagkasulti, siya na ang may katungod sa mga kalamay. Pero Sabil, baga si kaglaong, uy. Hala no, kaluoy sa ni Pupoy. Grabe ako din sa bel. Ama. Unya si Paingsan, konsentidor. Ako mao gisulti ni Kap nila. Giwas-wasan gid sila maayo ni Kap. Di utak ko ganahan mo sulti ini no. Pero, mirisi nila. Mao jud. Nya, asa na maro si Pupoy? Nakatuog. Unya, sila yung nagasto sa ospital. Sila gyud. Di man sila ka-eskapo kay mikuyog manggid si kapitan sa ospital. Ang service car man sa barangay ang among gisakyan. Ay, ako guding sa ang tanan. Manong ikaw man? Kung wa pa ko magdaog kalamay, di unta ni mahita po. Sa ba din ang magnegosyo? Nahitabo to tungod kay mga tikasan sila ug way mga uwaw. Mausad, naamong nagyud noon si Pupoy. Mao lagi. Lagot bitaw kay ko. Pero, bilib ko ni mo maglagot. Kay bisag ko si, wag ni mo buhatan nila ninang sa bilog paing. Wala lagi ko magpada sa kong kalagot biya. Kay lisod na. Makabuhatag dili maayo. Busa mo tag kagubot. Diha gi ko bilib ni mo imok. Kamaogi ka mo control sa imong gipati. Tagsara kayo ang tao nga ingon ana. Kung puro kainit, musila o mang yun. Mga kung makaya lang nga mulikay, likay lang yun. Ay, Oh, Biya, waoy. naba ko'y nasulti nga dili mao? Ha? Nabagod? Mitanaw man ko ka na ko niya ng hupaw. Wa lagi. Sige oy, ato na ko. Oh, wait a minute. Oh. Kadit, Imong gikunita ng akong kamot. may ihatag ko nimo. Ha? Unsa man? Kadit lang, ako kuhaon. Hala, unsa man kayang ihatan nako? Oh no, sing-sing ka ha? Mo-propose ka siya nako bisan wa pa siya manguyab. Hala, uy, lagi kulbaan ni manoon ko maayo ini. Ay, sula sa dining imo ko pagkalitan man ta. Ay, kaya gikulbaan na gid ko wala, na siya. Nanaog na. Wa siya gipit-pit. Suka ko sa kong pagtuo. Sing-sing ka ang iyang ihatan nako. Mo-propose gid ka siya. Oh no! Namugnaw na kong sugod. Sorry. Sorry nga nadugay-dugay ko ha. Okay ra, uy. Di masagudugay kaayo. Oh no! Nikuot na siya siyang bulsa. Ay, kakulpa! Biya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!